Dakong pangutana karon kung madayon ba kaha ang sangguniang kabataan elections karong Oktubre 28. Human giaprubahan sa Congressional Bi-Conference Committee ang pag-amendar sa Republic Act 9340 nga nagsibog sa petsa sa SK elections. Why problema ang presidente sa SK Federation sa Dakbayan sa Subo niini apan kung ihikaw kanila ang holdover capacity, nagplano ning mupada og position paper sa Malacañang. Andrea Patenya, Sugin Limi. Similar Ubos sa maong measure sa pag-amendar sa Republic Act 9340, October 28, 2014 to February 23, 2015 na ang period kung diin ipahigayon ng SK ug di sa hatagan og holdover capacity ang incumbent SK officials. Mianunsyo na si COMELEC Chairman Sixto Brillantes Jr. nga hunungon na ang preparasyon alang sa SK elections apan matud sa local COMELEC officers wa pa sila kadawat og formal nga mando. Unless nga ang balaod mausab, then mustap amo ang change among preparation. But karon we assume nga madayon kay wa pa man nagid na kuan. But based on the reports nga among nadawat, I believe there is a chance nga digid madayon. Hinuon wa pa naprinta ang Election Day voters list alang sa SK kay giuna Manila ang listahan sa regular voters. Apan nahuman na kining project of precincts, diin gigrupo na og na-assignan og precinct numbers ang 9,194 SK voters sa Cebu City North District ug 9,560 SK voters sa South District. Ug kung ma-finalize na ang SK postponement, sayo na lang ang pagpapasa lista sa SK voters sa ilang files ug mas mugaan sab ang ilang trabaho. In fact, sa akong natanawan ron, this election mas competitive ang SK kaysa sa barangay elections. Meaning active kayo ang ato ang SK ba? Makita na to sa registration yung naglinya gislagdagan kayo. In fact, daghan pa ganing daghan pong disqualify sa SK. So meaning active ang iyang participation sa election. Ang presidente sa SK Federation sa Dakbayan sa Sugbo miingon nga iyang girespeto ang desisyon sa mga magbabalaod apan supak siya nga di sila hatagan og holdover capacity. Plano nilang mumugna og position paper kabahin niini ug ipada sa Malacañang. When they made a decision in the bicameral that the SK will not have holdover, this will make all the SK officials vacant on November 30. There won't be youth representation or youth participation in local government for that time. Andrea Patenya, News 5. 28 ka mga barangay sa rehiyon anaa sa election watch list of areas sa COMELEC ug kapulisan alang sa barangay elections. Wa pa maapil sa maong listahan ang mga barangay sa Subo ug Bohol. Karong Sabado musugod ang election period ug ipatuman na usab ang election gun ban. Jinky Barrio, Sugin Limi. Ang Regional Joint Peace and Security Coordinating Center 7 meeting gilangkuban sa PNP, militar ug COMELEC tumong sa mong panagtigo mo ang security preparation sa taliabot nga barangay election. Kaganiha lang 28 na ka mga barangay ang inisyal nga gibutang sa election watch list of areas, 27 sa Negros Oriental ug usa sa Siquijor. Wala pa matuki sa mong tigom ang mga barangay nga angay nila bantayan sa Cebu ug Bohol. Matud sa kapulisan, ang maong mga barangay dunay kaagi sa election-related violence. Merong previous history of election-related incidents, merong intense political rivalry, and merong presence of merong threat posed by the CPP, NPA, NDF sa area. Matud sa COMELEC, bisan og barangay election lang ang mahitabo, di gihapon kini ang ngayang kakumpiyansahan. Kining barangay ko mas personal. Ang level na mismo, managsilingan mo yung mga pushing parties, usahay mga parinti pa. So, mas personal ang level, mas taas ang emotion. Mas mahirap talaga ang barangay elections. Why is that? Because based lang sa participation ng mga tao, based on the statistics, last May 13, 2013 elections, we had approximately 82% who voted last elections.
Posible sab nga mutumaw panahon sa eleksyon ang problema sa CPP-NPA. Giawhag karon sa militar ang mga kandidato nga likayan ang paggamit sa mga lawless elements alang sa ilang kadaugan. Strongly encourage these candidates not to succumb to these threats from the NPA. Instead, you report it to us so that we can provide you security if it's necessary. Karong Sabado, Setyembre 28, sugda na ang gun ban. Mga COMELEC checkpoints ang gitakdang ipatuman sa kapulisan. Jinky Barrio, News 5. Libalik na sa normal ang kahimtang sa mga tinun-an sa usa ka eskwelahan dinhi sa Subo nga giingong gisudlan og daotang espiritu. Gibisita og usab sa News 5 kaganinang buntag ang tunghaan sa Barangay Cute ug kaniya ang report ni King Perez. Gipaybaw sa mga principal sa Cute Elementary School ug High School nga anana sa mayong kahimtang ang ilang mga tinun-an nga giingong nasudlan og dawtang espiritu. Bisan og mibalik na sa normal ang gibati sa ilang estudyante, doon na sila gitambag sa mga ginikanan. Alright, so far as we go through today, everything is happy. We started the rosary 6:30 in the morning today. Ako itong gi-advisean po ang ginikanan nga iyang ipa-undergo o kanang medical laboratory ang bata para matanaw nato sad kung wabay diferensya sa iyang kasing-kasing. Unya siguro sad nato sa MLC for the family tree healing. Gibendisyonan sa mga school building. Matod sa paring mibendisyon sa eskwelahan nga dili imposibleng masudlan ng tao og daotang espiritu. Apan dugang niya nga angay sab nga sutaon kung anaba sa insaktong kahimtang ang panghuna-huna sa mga apektadong bata, labaw na kung doon na ba kini mga problema sa ilang pamilya. They put Jesus at the center of their families. Certainly, this evil spirit cannot come to their house. Possession of a devil that is possible. It's in the Bible and even until today. Karon nga wa nay nasayran nga mga insidente sa pagsulod sa daotang espiritu sa mga tinun-an diri sa Barangay Cute o gibendisyon na nasab ang mga school buildings diri ilaom sa mga tigduma sa Cute Elementary ug High School nga mawagtang na ang kahadlok sa mga ginikanan ug mga estudyante. So ako lang ikaw sa mga ginikanan, dili lang po ta magpasulabi sa kahadlok kay maapektahan ang pag-eskwela o ang klase sa ilahang mga anak. There is nothing to worry about. Everything goes through normally. We have our classes. All your teachers are around to give these services. And then we hopefully would be going all through with all the activities we intend to have. King Perez, News 5.